Guys, ako gibalhin si Inday sa duyan kay nimatam siya ganiha. Balhin ako duyan. Tuhog na siya, oh. Natuhog na siya, guys. Natuhog na siya. Natuhog na siya, oh. Ay mo pagsaba kay natuhog ang bata, ha. Tuhog ng bata, guys. Tuhog na. Nagkupot siya tutoy. Mahal ka siya gatas. Itagaan siya og duha ka karton nga kuan. Is 26. Salamat sa nagbigay ng gatas sa bata. Is 26 po. Binigyan siya ng is 26. Duhara ka kuan. Mahal man ang is 26. Good. Tagaan siya sa among silingan. Nay lami kay ang kuan ay tutoy ay mao na yang gitutoy karon. Anang iyang gitutoy, guys, nga gatas. Usay mo tutoy siya nako pero nagyud siya gatas gyud. Kay nasay usahay nga ganahan siya mututoy sa kuha niya. Nasay usahay nga mututoy siya gatas. Pero nami silingan diri nya gitagaan siya og is 26 duha ka karton. Oh. Tagaan siya duha ka karton nga is 26. Gisod nagkuan ka ang gata ang iya ko nung anak dili man mo mututoy og gatas nga is 26. Pero gihatag nila sa mua, gitutoy ni Inday na. Wa man siya nagkuan, wala man siya ingon na nakalibang wa, nindot man do kuno ng is 26. Okay, mao man ay gatas sa una sa kong anak katong akong anak na nagkalibang ba. O di mo na makaunsa ang is 26. May gitot mo ini gikuan sa bata nay napay bata diri ay nay napay bata ay. Ay, unsa man tutoy sa ka? Ha? Ay, mga duwaan nila nangakatag na. Unsa man imo ako anak? Rail, tutoy pod ka? Thank you for watching. Ay ang duha ay. Bye. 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 Bye.